Are you in love, Beshi Cake? Kanang shock to lang. May nagpapakilig sa akin ngayon. Charot. Chismis! Ho, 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 ho! Merry Christmas! Hey guys, what's up? It's Angela and welcome to my channel for today's video. Tubago na sad nako ang mga chismis ninyo nga questions. Ang ako na lang itawag ani siguro nga segment kung mag Q&A ko kay #chismis. Lang. O laing mauna-unaan nga term kay ang mugawas jud sa akong baba kay chismis. Sama na siya ni post ko og status nga mag Q&A ko, drop your questions sa Facebook page nako and if wala pa mo naka-like sa akong Facebook page, i-search lang facebook.com/JellaMoralesX. So man siya, mas okayhan ko nga mag-post og status dito no kaysa sa akong personal account. Wa okay ba nga no. So karon ubay-ubay sad ang mga questions nga akong nadawat sa Facebook no, and actually nag-post po ko sa Instagram and I think nga mas daghan-daghan ang sa Facebook. So ang ato sang tubagon karon kay ang sa Facebook nga question. So if ever nga naay mga nabalik nga question kay ako na lang siya mag-iusa og feature dire. So let's do this. Ate Angela, tagasan ka po Kuming Lanilla, dili ka mo bisita Pagadian City. Love you po. Love you too. And August tong para sa birthday ni Glenn nga tumiog Zamboanga, Zibugay, and then nakatambay lami ka diyot sa Pagadian. Nakaagi lami sa Pagadian. I don't know, basin puhon nga makabalik ko dito. Puhon, watakibaw sa panahon. Are you in love, Beshi Cake? Kanang shock to lang. May nagpapakilig sa akin ngayon. Charot. Chismis! Ate Angela, na akay plano na mo palit og BTS Army Bomb. Hala, yes kayo day. Katong pag-release sa version 3, wala dyan kwarta ato sa mga nag-uol kung dali kay na close ang mga slots sa pag-reorder and karon wala okay ba as ako makapalit og Army Bomb. Murag sa tanan siguro, aside sa albums, ang ganahan dyan ako mapalit kay ang ilang official nga Army Bomb. May ta makapalit ko pohon. Dali sa karon kay kubre ko, Chupa R pero airbuff. Kaya siya murag hantod karon no, wala gyapon na clear akong edad. Ate Angela, pila jud imong edad? Jima rabito non 32. I am 21 years old, August 23, 1997. Dili nimo ibaligya ang mga sanina na di nimo suoton. Siguro pohon if like kailangan ako mag-declutter sa akong closet. Wow, closet. Pero bitaw 70% jud sa akong mga sanina kay puro jud inukay. Basin ibaligya na ako akong mga sanina nga dili na nako masulot. Pohon, i-follow lang ko sa akong social media kay if ever nga akong ibaligya kay ako jud na i-announce dai di mag-uol. Naa kay plano mo bisitag CDO. Yes, naa jud. Abang lang mo sa vlog if ever naaman ko sa CDO. Te, kinsa imong crush? Kanang daghan bi akong crush, charot lang ni bitaw. Akong ultimate crush karon kay si Yoongi, pero if like kanang tao jud akong crush kay si A, charot. Chismis. Kumusta naman mo ni Kuya A? Ito going strong, charot. Chismis. If curious mo if kinsay A, naara siya sa akong kamotes nga vlog. So, kung pa mo kita sa akong kamotes nga vlog, tan-aw na. So, no kay muro sa akong last nga Q&A kay muro kong ay single ka na. Ya current kay I'm dating someone. Ate Angela, sinong idol mo sa Blackpink and why? I think idol man jud nato silang tanan, pero if ang utana ka kung kinsa jud akong ultimate bias, si Jisoo gyud. Actually personality nga murag cute ka, ay murag ganahan ako siya isud sa bulsa. Bitaw usahay matumboy ko niya. Hoy, kaning sunod nga question ba, palihog lang no, kanang mo anak mo mag virgin pa ka. O si paki na yun sa tao if virgin siya or di. Ngano, inyo da i-judge ang usa ka tao if virgin pa siya or di, di ba? Wa na kay paki kay iyahan ang life. Ana siya, kuan lang tag sunod guys. Respeto na lang gani. Don't ask that next time sa kung kinsa may sunod mag Q&A nga inyong favorite YouTuber or celebrity. Ate Angela, pila nakabook imong ex nga naman imong paliton, charot. Thank you. Next. Why so guwapa ha? Charing pero betaw. Why so guwapa? What's your beauty secret, Ate Beshi Cake? Skincare lang and ampo lang yun, charot. So, makeup lang to, besh. Besides being an army, unsa pa imong uban na fandom? Karon, I'm really into Blackpink, Red Velvet, Twice, and G-Idol. Siguro sa boy group, BTS siya gyud, pero that doesn't mean nga wala na ko na-appreciate ang ubang boy group. Kung may chance na makasulod kag PBB, mosulod ka Ate Beshi Cake. Kung naa sa liportahan, sure, why not? Burikat na siopaw ng Cebu. Angela Morales.
skincare routine niyo po. Na ako'y duha or tulo ka skincare routine nga video, and if interested mo, moto siya ang akong mga gipanggamit nga ni work nako, and karon kay murag naa na pud ko'y updated skincare routine. First app nga gina-open nimo every time na mag-open kag phone, Messenger jud kay syempre na good morning. Charot. Chismis. Unsay ganahan nimo nga pagkaon? Daghan kayo ko ganahan nga pagkaon. I don't know if weird akong mga pagkaon nga bet, pero ganahan jud kayo ko atay batikon, ginabot, tuslo buha. Kinsa imong great love, Ate Angela? Akong great love kay syempre akong mom. Kanos aka mag room tour jet. Katag pa kay siya ron, and wala pa jud nako siya na-achieve sa akong ganahan jud nga kuan. Pero nahinay na siya nga na-arrange ng very light. Nanong cute kay ka mag-ulol. Di ay? Ulul. Unsa ang mas gusto nimo na makeup product or brand? Wala ko specific nga favorite makeup brand, as long as ang kani siya nga product kay mo work na ko, then kana magsige ko gamit. And so far karon na ako'y bag-ong favorite ang katong Peripera primer. Primer akong tawag ato. Kung hatagan kag usa ka wish unsa og ngano, obviously mo wish ko og daghan pa og wish kay murag one is not enough. Charot. Thoughts about Gamhanan Gang. So, daghang kaayo questions about Gamhanan Gang. Ganong ing-ani mo jud no? Basta mag-Q&A mi no? Kami mga members kay puros jud Gamhanan Gang ang questions, pero murag na-explain na tanan ni Jomi sa iyong video. If wala pa mo kakita na dito. So, ano siya? Okay. My side of story. So, what happened to Gamhanan Gang? It's really sad. Mo tong giingon ni Jomi nga shit happens, and well, di na to makontrol ang mga panghitabo gyud what you kibaw sa panahon. To be honest, ako kay napa ko'y hope or nag-wish ba ko nga murag ma-okay pa sa ako lang, kay naga-try sa jug ko o kanang murag ma-okay sila, and then I realize ko nga okay dili siya healthy for Jomi. Say kung maglaag mi ni Glenn o Clark, kay usay ako i-invite si Jomi para di siya ma-feel nga left out siya. O day to murag dili na daay siya ganahan nga murag hisgutan to. Ay murag ni-stop na lang ko og hisgut about nila para dali ra siya maka-move on. Kung unsay ganahan ni Jomi, if ganahan siya kalimtan sa ang Gamhanan Gang, then ato ihatag iyang gusto, ato i-respect iyang ganahan, and basin 5 years later kay ma-okay ra. Pero karon kay okay ko sa tanan members, mag-move on na lang ta, pero you can still support us individually. Advice lang, please don't take sides. Kay, to be honest, wala lang sa takibaw. Maski ako, wala okay ba unsa sad ang POV nilang kuan. Goal before 2018 ends. Actually, kung sa kuan lang, sa YouTube, 50k before 2018 ends. I know it's impossible, pero that doesn't mean nga hunong ko o work para ma-reach na ang goal. Mo-end ang 2018 or dili. Ma-reach pa maghihaponan ako ang goal next year. Ate, if na ay chance na ikaw masulod sa PBB, then gipapili ka ni Kuya og 7 kabuok na isulod didto, kinsa man pud sila. Since 7 man imong ganahan gyud, edi ang BTS na lang. Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Yoongi, Jung Hoseok, Park Jimin, Kim Taehyung, Jin Jungkook, BTS. If you'll create a K-pop idol group, what will you name it and why? Kon siguro, the Shoppa Girls. If ma-K-pop idol ko niya, more ganahan kog na ako laing members, then mangita kog mga members nga chubby, and then na mga Shoppa pud, and then I will name it the Shoppa Girls. Jaden fan ka ate, dili ko diehard fan, but ganahan ko nila as a couple. Kung gamit ni mga cam for vlogging, I'm using the Canon DSLR nga 700D. Nakaadto na kaugawa sa Pilipinas te. Yes, this year lang, January, sa Hong Kong, and mo to siya akong first out of the country. Memorable kay to siya kay I was with my ate and mama. Will you stay sa side ni Jomi till the end? Of course, that's what friends are for. Naradyo ko para niya. YouTuber crush. To be honest, karon kay wala na ko'y tanan og YouTube videos no, kay murag diri sa bukid nang hinay kayo ang data and wala ko'y tarong nga internet. Kung si Pug a crop top, wala ba siya panuhot? Ambot lang, uy, si Punay paigo. Unsa imong ma-recommend na skincare for pimples and tiny bumps bishikate? Nako, ma-recommend yun, and permanent nako siya gigamit katong high school ko. Pinaka-effective yun para nako ay katong Skinol Acne Cure. Ang nagpalit man ato kay akong mama, na nakalimot na sad siya kay nagpalit ko no ato kay iyang kauban sa trabaho. Okay no, so ganihar ako ga video.
So, murag na ako sa tunga-tunga and na card full akong SD card. And then, I just realized nga, mura ko gibunog kay ang akong black nga eyeliner kay ninaog siya sa akong mata. So, mura ko na bulhog. So, disclaimer lang guys. Kapoy na kay balik ani nga video, no? Kan murag taas-taas na kayo ako na video and then, dili na ako ganahan mo balik. So, ay nalagtagda nga akong black eye, hashtag black eyed peas. Balik na ta sa atong Q&A. Sa mata siya, mabalik na ta as if nga walay nahitabo, as if nga more wak-wak ganihas. Unsa ko na akong thoughts about sa pag-remove sa Filipino subjects sa college. Mura tag mawad-an og identity. I know sa college ra, pero still, murag, ano di ay, pwede mang mat ang tangtangon, no? Ate Angela, na anak kay uyab, makibaw ra mo kung naa. Obvious kayong tubag ani, pero mangutana jud ko. Do you think fan gihapon kas BTS even married na ka? If yes, why? Give unique reasons why you'll remain as one. Charot. Sayo pa kayo para makaingon ko, no? Pero feel na ko oo. Maskin siguro simba ko palayo, may tagdugay pa. If ever gani madisband sila, kay murag mo stay gihapon ang kuan kay murag sila akong first K-pop group nga gistan and tungod nila nakausik kog mga pila ka thousand para sa album para lang makumpleto ng Love Yourself. So siguro kuan tungod kay ganahan ko sa ilang friendship and dili lang friendship, murag they treat each other as family good and I don't know, nice man gud ilang story kay gikan sila sa small company and then karon kay boom, wa sila ga-expect nga mo boom sila og maayo, especially karon international na jud kaayo sila. And also ganahan ko sa ilang passion for music. Half Korean ka ate. Fun fact no, charot lang. Pero dili ni sa pagbinaga or pagpiniler. Usahay maaan ko og Korean or Japanese ingana. Katong orange pa og buhok kataw anon kaayo tong angkas driver man ato to. Nag-English siya. Ya, pag ingon ako sa skinner ko kuya siya. Ay, abi na ko kuan ka ma'am Japanese. Ya kataw sa kuan if kita mo tong vlog nga milk tea surprise nga nagkuha kog labada and then nagtuo si ate na siya, do you have 20 pesos? Ko 20 pesos ti wala ra ba? But niya katawa, okay, abi ko nun niya Korean. What are your thoughts about depression? So maani siya, to be honest, wala pa ko ka-try nga na-depress or wala ko ga-agi jud og depression. Pero na ako mga friends nga nag-agi jud ana. Ang ako lang jud talk to God, reach out sa imong family, sa imong friends. Siguro listen to music if like feel nimo nga kaon na jud kasi imong thoughts. Kuan sa siya based sa kung usa ka friend. Depressed siya pero once ko nang magpa-music siya kay at least iyang huna-huna dili siya makahuna-huna og mga ngani. Just remember nga you're worth it. You're beautiful, you're strong and may mga tao nga willing maminaw nimo. Bago lang ko ni watch og video ni Lloyd Cadena with Alex Gonzaga and ang giingon ni Alex dito kay trust the process. Beshi cake na kay time makalaag diri Butuan. Ang but lang if naa siguro mo invite na ko nga maglaag mig Butuan then why not? Unsa ikaingon nimo sa mga bashers sa BTS te? Nagdiis sila kay masking mang-bash sila or di ang BTS ray madato. Mutan-aw kag Brenda stage ate. Uy, nakatan-aw na ko Brenda stage and ganahan kay ko mo syagit. Ganahan ko murag mo react, murag mo kanta-kanta, mo sabay niya murag ako jugit control akong self. Kibawi man ako basta BTS di ka murag mas na love na ko sila karon no. Angela, where do broken hearts go? Based akong experience kay sa kuan sa kwarto para maghilak, charot. Advice po ate kung paano makahanap lalo na sa amin mga pangit. Uy, walay tao nga pangit no og wa ko kasabot usay makahanap. Siguro mag-eyeglass ka para di nahanap. Boom bars. Ganong gwapa kay ka ate. Dili mang good. Charot. Ate Angela, what is the most significant thing that happened in your life? I think kani YouTube thing. Kay naka-help sa jud sa akong growth as a person and ako I'm very like, mahiyain to be honest. Kung ang first aider madisgrasya, tabangan ba gihapon siya og lain nga first aider niya first aider man siya. That's nice. That's nice day. Naputaw akong utok. So, Ate Angela, tips para sa mga gustong mag-vlogger. Cliche ka siya paminawon no, pero be yourself and just do it now. If ganahan na mo work with what you have, if na kay phone, then use your phone to vlog. Ganong close man mong Jomi, siguro kay but lang, sumpay lang jud mi kabuang. If na kay question kang Mona Lisa te og ngano, except sa wa siya kilay. Unsay brand sa imong pangkilay? Who is Min Yoongi in your life? Ito siya akong like man crush
everyday. Ganahan kay ko sa personality. Chill, pero dako kay impact. Unsay mong ika-advise sa mga gipaasa og tanga? Know your worth. Especially kay unsay mong pinakagusto na era sa BTS. Siguro ang Wings. Naay chance nga magkakamo ni Jomi. Naaman. Charat. Parehas mamigi pangita ni Jomi good. Favorite Bisaya vlogger, Gamanan Gang. Pero wala naman day Gamanan Gang. So, Jomi, RJ, Clark, Glenn, Rigel, me, Munchkin, Ramsey, Kuya Carlo. Ate, unsay mas sakit ka ng tao nga way ayo or ka nang sige kag pangayo pero way tao? Isod po nang sige kag pangayo no pero way day tao no mura kag buang diha. Kung ang Tagalog ng light ay ilaw, ano naman Tagalog ng lightning? Mao lagi ni reason no nga nganong di jud dapat tangtangon ang Filipino subject ug college nga ako mangani pila na akong edad okay ba dahil with a lightning. Kulog ade ang kulog kay thunder. Kidlat no kidlat. Oy sakto kidlat. Kidlat sakto akong answer. I know. Ate Angela, sa imong pagdako nag-need gihapon kag parents sa imong side. Syempre as a product of a broken family, ga-crave sa jud ko love and care og kanang guidance sa kompleto jud nga family nga naa kay papa and mama. Pero karon ko naman accept na ko and kontento ra sad kaayo jud ko sa gihatag nga love and care o guidance nga gikan sa akong mama. So last question from my friend, Ate Angela. Wow, gaati ha. Asa gikan imong Mark? So, sa mga wala pakibaw, akong real name kay Mark Angela D. Morales. And asa gikan ang Mark? Singer siya sa una and then ang iyang, stage name ata? Or yung real name? Dili ko sure. Pero Mark Angelo. Pag anak niya, gato siguro siya lucky ko. Charot. Pero bitang, gikan siya sa Mark Angelo. So, gihimo og Mark Angela. So, na siya. If you guys enjoyed this video, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe. Follow me on my social medias, everything at Angela Morales X, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye!